Good morning, good morning, good morning. Magluto ta karon og itlog. Nanion pagluto sa itlog. Yun sila puro na ko dukulaag, di ko na kay ba muluto. So lutoan ta mo og itlog. Mamili na mo unsaon pagluto sa itlog. Maayo kayo ko muluto basta itlog. Bisag unsang putahe. Ay, baka mawa ko sa istorya. Kade, wala edit kaya kahasol mag-edit. Basta, kay mauna to. Kamu na lay understand. Inanion pagluto sa sunny side up nga kanaang itlog. So, kamo mga boys or nangitag koan, ay, inanaon pagluto sa itlog o ay reklamo ana kay ako rin nag-video. Ako ra po'y kuan luto. So kamo mga boys kung magbinyo mo pagitaag yun ng babae nga laagan kay maayo kay na sila muluto. No. Maayo kayo mo luto og itlog, payo kayo magpagahe og itlog basta kay itlog. No. Naon pagluto sa itlog. Sabaan sabayot oy. Inanaon pagluto sa itlog. Kung ganahan mo ibali, pwede rin po na balihon. So, dugay po di kaluto Dugay kaayo kaluto ning video basta kay mauna. Basta pa daw nga nagahi ang itlog. Kahiba kung kuan, makaibaw mo nga maayo gyud mo luto ang isa ka babae. Aron makaibaw mo mga lalaki. Suwayi ko. Ay, mawa to sa istorya. Bas, makaibaw mo mga boys ko, kaibaw mo luto ang mga babae, magpataka na yun nag-unsa ng recipe. Bisag wa kaila, basta kaon na lang kay lami gid na. Nope. Tapos nabubuon nga itlog. Ay, subo, basta sunod, magluto tag buwad. Kahinumdum jud ko aning cha-cha ba magluto buwad gi kana ang isa to gibutang ketchup labi pod. Nagluto ani nato kaning buwara mga tangtang yun ning kana ang mo ko na ni. Mo ni gitawag ko na nila goodbye head. Wow. Lami gining buwara ba? Tawag head. Makawag kigol makawag kana katul. Ayaw na lang ni ikuan niya ko ang kay ako ang istorya kapoy nag-edit basta kay mo na to sabta. Bugo. Uy ayo ano. Bali na natong buwad. So ang mga kanaang kuan kanang mga maayong muluto nga babae magic-magicon ra po ni pagluto sa buwad. Matinga ka imbes ang buwad pritohon. Gihimo na hinoong adobo or gihimo ka na ang inununan. No. Nawa na gitawag og goodbye heads nagatagpo na. Indutas buwad makagutom. Goodbye locks. Na ato anang haon ang kinang panganan ni buwad nangatangtang mga kanaang Leog. niya. So kunong kuan ang kanang nay mantika ga awas-awas ay sana ga bukal pwede na ninyo kuanan og kanang kanon inyong prituhan. Kung ganahan mo prito, ganahan mo pritohon nyo hang mga bahaw-bahaw, pwede kaayo. Chara na gud mo luto mo na, luto na, pwede na mo kaon. Ayun ang i-mind ang video ha kay dugay kaayo mahuman. Kung istorya layo na ang video dool pa. No. Nanaon pag fried sa kuan. Itlog. Nanaon pag fried sa kanaang rice. Pwede ra pag butangan na ni mag itlog pod. Pwede magbutang og buwad. Depende sa imong gusto o saon nimo pagluto mo ang fried rice. Naon na.
nindot dyan siya sa morning. Charan! Charan! Or late naman. Charan! Mao ni ang finish product. What the fuck? Oh, galibog yung ko usaon pag style ane. Kay wako kay baw basta kay inanaon pagbutang sa sili kuan di babaw. Kani mong sili guys, char. Nawat ra na. Na nanglabay mi padadiya ra mi og papalitan mig sili kay nang Style harvest na. man sila. Oh. Naman ay style. Basta kay kung kuan galing gusto galing mo anang butanga, itry gyud nag pwede mo palit mi ana. Mo ana ra po na sila. Ay ayo lang ka na ang bayre day. Oh. So perfect kaayo nami daghang kayong sili. Hinatag ra. So mao ni ang kanaang ato ang breakfast. So di gyud ni makuan kung way suka no ato ang buwad. Oh, lami kay ni kuan. Kanang atong buwad butangan og sili o kanang panganan ni suka. Nindot kaayo. Mas perfect kong naay kape. Kaila kay kog kinsa ning hingapi kaayo. Si Ate Lels gyud ni. Oh, di gyud ni mawa ning kape ni Ate Lalia. Buntag ug tuhapon baw ni siya. Mga langaw pang lupad ka mo. Gyud ni mga langaw kay bisag asa mo lupad. So mao na ni. Oh, kaya mi ka gutom tan-awon sa kuan fried rice, itlog o buwad. That's all. Maura ni mo ang video. Og always remember the purpose of our life is to be happy. Chalala. Every night to be happy. Chalala. Every day to be happy. Chalala. This is Marcelo sa school.